Gilaraw sa Davao City Tourism Operations Office ang pagpatuman sa ordinansa nga pagbugna og Barangay Tourism Council kini aron pag-promote o pag-regulate sa mga tourism activities ilabi na sa mga lagyong barangay sa syudad. Aniya ang ulahing hugna sa RTV Presents ni Argel Relator. Tuig 2003, dihang gipasa ang ordinansa sa pagmugna og Barangay Tourism Council sa tumong nga mas pakusgan ang turismo sa matag barangay sa Davao City. Kini karon ang usa sa mahimong sumbanan sa pag-regulate sa Aplan Tagurano nga nahimo na nga trekking site. Una pa man kini temporaryong gipaundang ning bag-ulang. Kung kaniadto nakatutok ang turismo sa sentro sa syudad, karon nausab na matud pa ang landscape sa tourism approach. Ang tourism during pandemic nanagan ang mga tao sa bukid. So nanagan ang mga tao, na-realize nila na during pandemic na mas ang tourism di ay is naula lang sa syudad. Ang tourism during pandemic na communing with nature, mag-hiking sa kabukiran. Sugdan sa Davao City Tourism Operations Office ang inventory sa mga lugar labi na sa bukirong bahin sa syudad nga ideal nga mahimong tourism destination. Eco-adventure that is enjoying the nature through hiking, through trekking. So mo na ang endpoint nato na maging produkto nato na siya sa tourism. Ang ilang opisina mao'y nag-release og City Tourism Certificate ubos sa licensing unit subay sa pag-regulate sa tourism establishments. Ginamonitor na sab karon ang tourism-related establishments nga non-compliant og walay accreditation. Tanan, it's a worthwhile activity siya na ang endpoint niya is a responsible, regulated tourism na everybody gets to enjoy. Unya, wala tayo maligsan. Direksyon karon sa kasamtangang administrasyon ang pagpromotar sa eco-cultural, eco-adventure. Buot pasabot, pag-abri sa mga lugar, labi na sa mga barangay, isip tourist destination, samtang ginasiguro nga mapreserba ang katungod o kultura sa tribo. Kini ang ulahing hugna sa akong RTV Presents. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.